Nakikita na sad mo sa post sa Rappler. Ako ibutang sa comment section tanawan ninyo pero ako sang basahon. Mo ni giingon sa Rappler. President-elect Bongbong Marcos holds what appears to be press briefing for select media outfits. His press secretary, Attorney Trixie Cruz Angeles, by his side. We were not told of this briefing, and we were told their HQ is closed today. Net 25, SMNI, GMA, only once there. Kaya na may press conference karon Thursday, May 26. Wa sila invite ta. Meres eh. What do you expect? For pila ka tuig, sukad pa mus panahon ni Duterte, karon na sad si Bongbong, negative na kanang propaganda or negative news lang yun ang inyong ipagawa. Selective lang nga statements ang inyong ibutang sa inyong social media pages para magmukha siyang masama. Ngayon sa inyong gi-expect. Ga-expect mo invite-on mo? O gusto pa sa naiuban diri nga gaingon ba kay kuan man, well hinoon, na ay mga di-comment nga kanang civilized kay mo daog comment ba? Kana bang professional, di ka masuko. Pero naagi mang comment yun na mga tao nga matrigger yun, provoking yun nga sa puton ka, naiuban diri nga, naay mga patay gutom na punks. Nga ni comment, naingon sila nga, pray for the Philippines, be ready for another dictatorship, o niya, press ka ng, gisupress ko no ang press freedom. Hoy, mga tanga! Kinsa may ganahan mangimbitar. Siguro no, angay aning Rappler, i-review nila ang ilang manner of questioning ug ang pag-interview. Once nga civilized na sila mo daog interview or makapasar na sila sa subject nga gitawag na tong GMRC, well invited na sila. Kay kani sila puro ra gyud ilang pag-focus og negative news, nga selective ilang statement i-post sa ilang social media about Bongbong para magmukha siyang masama. So na-expect mo invite-on mo? Nga nasi uban dira nga itago ko no, filtered ko no ang truth, kay ang kuan ra ko no kanang selective media ra ko no katong akong giingon nga katong mga channel ra nga Net 25, SMNI ug GMA ra ko no inaangad to. Nganong di man siya ma-transparent? Na may live ani nila nga kuan, live ani nila nga broadcast. So dili lang gihapon na siya ingon nga i-filter. Dili lang gid mo invited. Sorry na lang ninyo kayo deserve it. Ha? Pero naingon sad sila nga hunong na kuno, dili na kuno ta magsig-away kay love, kay unity. Pues sorry mo. Kay maski presidente na ko Bongbong Marcos, di ko liwat niya nga hilig og love. Og I'm sure na apoy mga uban nga parehan ako nga until naagi hapoy mga bastos pareha aning Rappler og kaning mga kakampings nga wa pa ka get over nga mopadayon gihapon og panaway ni BBM og kana bitong mga below the belt of ultimo below the knee makadaog saway nila di sa gihapon ni manghunong. Sorry mo kay manukol me. Hunong mo, mohunong sad me. Kamay una, kamo may pilde. Kamo gay mo pilde, dapat humble mo concede, humble mo madawat, dili kay kami muluhod ninyo. Ngano good down, natagbaw na mo sa inyong pagpanaot, wa gay nang hilabot nas Bongbong, wa mo sukol gani. Unya karon gusto pa mo nga, kami pa'y mo baw ninyo. Ay, sorry jud mo, nakatunong mo way practice. O bali ko mahuman, o pa ko nahuman. Tungod sa post aning Rappler, nang guwa ang mga patay gutom na punk, naay usangad to, nga ga-comment nga, bakit pa kuno nagpresidente yan kung takot sa criticism, takot daw sa critics. Nga si isangad to nga gaingon nga, wala kuno respect sa freedom of press. Talking about respect o critics, di ba growing up mo na ilang gikadak-an? Kanang grabe kistanan nga binaboy, pagbaboy o criticize sa ilang pamilya, kanang kuan nagi beyond normal limits nga pag-criticize. Sakit na sa ila, siguro nga kanas Bongbong og kanayang tibok pamilya gikubal na nang dunggan ana. Dili na madutlan. Nya mo ingon mo nga takot siya og critics. Kung dili man nakakuwang bukbuk kulata patid or wa pa kakatilaw ana, kay ako mo patilaw nimo. Nya nasi isa ngadto nga gaingon nga kanang si Bongbong ko no, dili man gay ko no muto nga atong kuan ko no mga presidential debates, how much more karon nga angin ana nga presidente ni siya iyang gi-use iyang power. Oy,
Kuanggol, kung gatanaw ka tong 2016 nga kanang vice presidential debates, mao pagbuka sa iyang baba na ay mga grupo nga nga gasyagit-syagit nga in town si Bongbong luoy kaayo maluha-luha ang mata, mingisi na lang kay grabe kang humiliation. Opening statement niya mo pagngangas iyang baba na ay mga kanang usa ka grupo nga nga bastos kisanan gasyagit-syagit. Ambot unsa to nga grupo, anak demonyo siguro itawag ato. Mao na nya karon mo ingon mo nga kanang ganahan mo magpa-invite. Hoy, no way. Ay nag-invite ta oy. Ako pa nimo BBM kung kuan na ay nag-invite ta, ay nag-invite ta. Total naabitaw gihapoy press, na transparency oy. Mag-live ba na sila permi? Okay na na. Kamo Rappler ug kamo mga patay gutom na punks, pakitanaw na lang mo.